og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Ikani ni Mona Lisa Godis. Ang nautana ni si Mona Lisa Godis. Nganog ang simbahan Katoliko, dunay mga larawan. Okay, ang atuang tubag ani tungod kay kining mga larawan sa mga santos, usa ni siya ka balaang simbolo. Gibutang kini sa atong simbahan kay kining mga larawan napunting kini sa kilarawanan. O kining tanan laghulagway kining tanan sa presensya sa Dios. Ang pagkutanan na sa Biblia na ang Dios nagsugo gyud nga iyang simbahan pabutangan og daghang mga larawan sa mga santos, mga balaan. Nana sa Ezekiel 41 17 ngadto 18 nga ang templo sa Dios gikan sa salok sa bongbong sa Krisame gikulitan og daghang mga larawan. So mato ang templo sa Dios og matod pa ni San Pablo iya kining gikutlo dito sa Hebreo 9:5. Kung nakaako sa San Pablo pagkutlo sa mga teksto sa Old Testament, kita po kutlo po ta. Kay mayon ra man ato mga igsoon, ganang mo gamit mamuan ng Old Testament. Nga mga larawan sa mga santos diha sa mga Judaism ra man na kasimbahan. Mayon sila. Ang Kristiyanos wala apel. Muna. Pero di man ni makaigsunan kung wa pay apel, ngano hikutlo man si San Pablo. Hebreo 9:5 atong basahon. Ngano hikutlo si San Pablo? Tungod kay makatabang kini siya. Sa usang paagi, matod pa diri sa Hebreo 9:5 atong basahon. Ha? Atong sugoron diri sa 4. Gibutan dito sa alaran nga bulawan alang sa pagsunog sa mga insenso o ang sudanan sa kasabutan nga giputos sa bulawan. Dito sa sudanan mao ang banga nga bulawan giputangan sa mana. Ang sungkod ni Aaron nga gitubuang mga dahon. Ug ang duha ka papan nga bato dito sa 5. Ibabaw sa sudanan sa kasabutan dito ang mga binuhat o kirubin, usab ni kirubin, mga larawan kini sa mga anghel. Sila mo timailhan sa presensya sa Dios. Ang larawan sa mga anghel timailhan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pato ang dapit diin adto pa sa iluha mga sa lima ka kung atong laminaw sa gibasa. Taliwala sa duha ka larawan sa kirubin adto dito ang mga sala sa katawhan pasayloon. Mayroon sila nga nakasamo kung naamoy mga larawan sa mga santos. Sayop sila kaya rin man hinuon pasayloon ang mga sa. Kaya naman tungod kay kining larawan sa mga santos naghulagway kini sa presensya sa Dios. Muna nga, masunod ka sa simbahan Katoliko, mapil yun nimo ang presensya sa Dios. Lahi na yun kung mato ka buwangan. Suway ang buwangan ato. Pero ato ka sa simbahan, pagkaanindot sa imong pamati, nga naay mga larawan sa mga santos, nga naghulagway sa presensya sa Dios. So muna, nga doon na tayo larawan sa mga santos. Ang ubang mga simbahan, wala sila magputang o malarawan sa mga santos kay sayang lamang ang ilang pagsupak. Sayang lamang sila ang ilang pagsupak-supak sa simbahan kung magputang yapon silang larawan. Una nga wala sila magbutang ano kay kanang ilang pagsupak aron mahimong lig-on kayo musupak sa larawan uyag butang sa larawan dili likon ang ilahang pagmagsusupak. Muna makigsunan nga ayaw mo katinga nga wa sila larawan kaya sila nisupak man na. Abot pa sa protestante ni propista sa simbahang Katoliko. Og inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.